mansyon akong gituko dito sa tunga sa lungsod. Ang ato kog ang haligi ibutangan kog CCTV. Ang gamay na kong negosyo muganan siya pila kalibo. May lima ko nga mga auto irigalo sa akong lolo. Kung ang adlaw mo sa lukagabi, hundayon mo tikiyok, lindot ang katulugon, kay bugnaw kaayong irkon. Inigabot sa kaadlawon mo, alarm mga kong silpon, oras na sa kong pagbangon mo, timo kayon kog litson. Og dayon ako nagminyo-inyoon nga tinoyo, kang mami kini nga hangyo, kang daddy kini nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan, maoy agdong ilaging sabot-saboton, ug kasyon magkauyon. Ang kasan nga bungga nagihaw kog kabaw ug baka, kay dagkong taong bisita ang sponsor mga artista. Ug kung kami kinasal na naluoy ko sa akong asawa, kay humans among honeymoon usa si Marawa kabangon. Kung ang adlaw mo sa lukagabi, hundayon mo tikiyok, hindot ang katulugon, kay bugnaw kaayong irkon. Inigabot sa kaadlawon mo, alarm mga kong silpon, oras na sa kong pagbangon mo, timo dayong kog litson. Kay mingaw lagi sa mansyon, wala na ilaing buhaton, pagkuha na lang kong silpon, Super Mario akong dulaon.